Verse 3. Ngano nga nagkinahanglan kita o lumilihok sa simbahan. Ang simbahan nagkinahanglan o daghang lumilihok aron mulambo ang ginharian sa Dios dinhi sa kalibutan. Ang simbahan kanus atang tubag ni maong pagtawag, panawagan. Ang parasan harapan, apan gamay lang ang lumilihok. Nga nangalagan. Kita, giawhag sa halad sa atong paghatag sa atong buluan panahon, alang sa pag-umad o paglambo sa maong parasan. Nining atong panagtigong karon, nag-aawhag, nag-agni ang Diyos ang tag-iya sa parasan sa matag-usa kanato aron siya adunay kauban sa pag-ugmad o paglambo niini. Imo bang balibaran ang tawag sa Ginoo? Kung mapili ka mo, way balibaran. Amen? Amen. Magtrabaho o mangalagad? O isip-isip na. Ang job o ministry, sa may nakalainan na nila. Ang trabaho, kini-imo, tungod kay walay laing mubuhat ni. Kung ikaw mga lagad, imo kining gibuhat kay buot ka mo pahimuot sa Dios. So kung trabaho ka, imo ning gibuhat tungod kay dili kini sa gabal sa uban nga imo mga buhaton. Kanya kung ikaw mga lagad, imo gihatagan ang kinatibuk. Imo gihatag ang imo kinatibuk ang kaugalingon alang ni imo maong tahas bisan pagdaghan ka o isakripisyo nga ubang buluhaton. So trabaho o pangalagad. Kung trabaho yung ka tungod kay walay tao nga miday o mipahimuot kay mo. Kung ikaw mga lagad, nipadayon ka sa maong kahas, bisan walay miday o bidasig kanina. Ang pagpanrabaho, kasagaran, nawanan ko gana sa pagbuhat niini. Pero kung ari ka sa pangalagad, makanunayon ang kadasig o kalipay na mubuhat kanina. Kung nakasilong trabahoan, kasagaran na sa diha sa simbahan at may mga nanarbaho sa nagkalaing-laing opisina. Kung ikaw nangalagad, usa ka malambuol o malampusong parokya nga gilangkuban sa daghang mga makugihong nangalagad. Kini kung ikaw nagtrabaho, imong tumumao lamang ang kalampusan. Pero kung ikaw nangalagad, ang imong tumumao ang kamalahutayon o kamatinod anon sa pagservisyo. Ang Diyos bilibuot nga magpabiling kita diha sa atong trabaho. Buot sa Diyos na kita magpabiling matinud-anon o maalagaron kaniya sa tanang adlaw sa atong kinabuhi. Ang pagpangalangan mo ang pundasyon sa matinud-anon, ang pundasyon sa matinud-anon pagpangalagan mo ang maayong pamatasan. Dili ang hana sa pagbansay sa provisyon o ang kinaiya sa pagserbisyo, mao ang matuod nga pag-alagad. Dili magpaalagad. Ang dubukan sa kadasig o pagpangalagad, mao ang matuod nga dugma. Dili ang iwakong sa gahong o bahandi. Ang sugdanan sa pagpangalagad mo ang giladmon sa pagsakripisyo, dili ang kalampusan. O ang otoridad sa pagkalagad mo ang kamasinugtanon, dili ang pagsulapi o pagkamapahitason. Ang tunong sa pagpangalagad mo ang paghimaya sa Diyos, dili ang tuwang pagdahig o pagtuboy sa kaugalingon. Dihay tulo mga papel sa pagpangulo. Una, alagad. Ikaduha, piniyalan. O ikatulo, magkalintay. Kung ikaw sa kalagad, mas servisyo ka.
Kung ikaw piniyalan, magbalantay ka sa mga gasas sa Diyos. Kung ikaw magbalantay, tigpanalipod sa mga gialagaran o gihigugma. Stewardship sa English pa. Ang taso sa kalagad, mao ang mualagad, dili maoy lagaran. Muhatag, dili maoy hatagan. Mutabang, dili maoy tabangan. Ang usa ka pinayalan, naghugpot og katundanan sa serbisyo sama sa empleyado, ginikanan o parokyano. Naabay mga empleyado diri, kamo ang ginikanan kamo, o kitang tanan parokyano sa ato, Our Lady of the Sacred Heart Parish. Ang taas sa piniyalan, mao ang responsable sa pagdumala sa pagtangan sa iyang isig ka, ingon. Kung sa maniting, atiman ka or caretaker, usa ka ka-steward. Or kura paroko, sama ni, kinsa itong kura paroko. Ay, salamat kay Latanan. O Pangulo sa Kapilya, kinsa inyong presidente ng present karon. Okay. Siya man dali ang pili karon, walay? Balibaray. Very good. Ang usa ka taas sa mabalantay mo ang tigpanalipod. Tighatag o pagkaon. Ang kaning pagkaon mo ang pulo sa Diyos. Tinundan sa gugma o kapayan. Ang magbalantay kinahanglan na mahigugma sa iyang alagaran, isip kinahanglan sa pagpangalagad. Naay panultion o basahon, diha nakutlo sa Juan 10, versikulo 14 ato sa 15. Itangtanan basa ko. Ako ang maayong magbalantay, handa mamalan sa iyang kinabuhi, alang sa iyang mga karnero. O ginaot, kini nga basahon, inyong pirming basahon, kay usa ka mong katigbalantay, sama ni Jesucristo nga ito sa iyang karnero. Pangulo o alagad, dili agalon. Unsa may nakalainan ani. Ang agalon, nahibalo sa tanan. Magmando kung unsa ang buhaton. Manaway ang tigpadyumando. Ang usa ka alagad, mudawat sa iyang kasaypanan. Magpakita kung unsaon pagbuhat ang tahas o muhatag og tambag. Muhatag po lugiya o gabay. Dili magchis miss o magma retes. Ang usa ka galon na ginahanglan na respetuhan siya. Nya magmando ginamit ang paghulga o paghadlok. Usap po mamati sa mga hugiho o mga marites. Ang alagad, makaangkon o angayang respetuhon. Angayan dyan siyang respetuhon. Okay, you have to earn it to become a leader. O nagbaton o tawhanong kaluoy, o makisusi o mangonsulta. Labi na dito din sa inyo, banay sa inyong kapilya. Kung kinsa na kinahanglan, agtuon jud ninyo mga officer. Labi na nang bahin sa kinsa magpahilo, ang kinahanglan kumpisal, mga sakramento ba? Kaya usahan na ka, tulubagon isip ka, libo. O kinsa itong bago-una ay nanganak, magpabunyag sa Katoliko. Isip usa ka pinyalan, ikaw yun ang maguna-una. Kaya alagad ka man. Na-inspirational quote si Saint Mother Teresa of Calcutta, Santos, ingon dire, I can do things which you cannot do. You can do things which I cannot do. But together, unsa na utang? Unsa ganin? We can do great things. Very good. Sacred Heart of Jesus, Mercy on us. Our Lady of the Sacred Heart of Jesus, Pray for us.
palilong-palilog ang tanan.